Nakasinati og taas nga heat index o mabati nga init sa lawas sa tawo ang pipila ka residente sa Cotabato City ni atong weekend nga miabot sa 40 degrees Celsius. Karong nasinati ang init nga panahon sa pagtapos sa La Nina phenomenon, dunay pahimangno ang pag-asa aron malikay sa dili maayong epekto sa sobra kainit sa panahon. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Diyos ko, kainit sa Philippines. Lalo diri sa Cotabato City. Mialma na kining residente nga si Dexter Colong Kamid tungod kay buntag pa lang. Nakasinati na og grabing init nga panahon niadtong Sabado sa Cotabato City. Busa wala na niini napugngan nga muinom og daghang tubig ug magpaandar og electric fan. Ang ilabihang kainit sa panahon, nasinatisab sa pipila ka residente nga anaa sa plaza sa syudad. Gani ang uban nagagamit na og payong. Sumala sa pag-asa niadtong weekend, miabot sa 40 degrees Celsius ang heat index o mabati nga init sa lawas sa tawo. Ang kusog nga easterlies, mao kuno ang nagdala og grabing init nga panahon sa Cotabato City o sa BARM. Hinuon as of March 11, 2026, miubos na sa 37 degrees Celsius ang heat index sa Cotabato City. Apan nalakip gyapon kini sa extreme caution category nga gikan 33 kuto 41 degrees Celsius. Ang maong heat index posibleng magmugna og heat cramps o heat stroke alang sa vulnerable sector sama sa mga hamtong o bata. Busa kini ang tambag sa buhatan. Mag-iwas po tayo o limitahan po natin ang oras ng paglabas. Uminom po tayo ng maraming tubig. Gumamit tayo ng payong, sombrero at magsuot po tayo yung maluwang lang po. So itagawa ang mabibigat na gawain sa malamig na oras na araw. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.